pagpability man sa mga adunay gipamati sa lawas, gihimo ni Governor Pambari 4 dinhi sa Carcar City ang surgical ug medical mission. Nay opportunity ni grab jud ko nga mag-opera sa taga may pensyon. Ever jud ko thankful sa mga services na gipanghatag under ni Governor Pam. Thankful ko ana kay usually kaning centuries kapat biya siya mga 200,000, so super thankful jud ko nga naka-avail ko ani nga kuan. Pam, thank you so much yun nga nakahuna-huna bitag initiating ito sa mga low-lying areas bitaw, especially sa southern nga research siya. So thank you so much kayo.